Mga idol, akong giguba ni kamalig unya wa ko magdahom nga naa ay grasya gapuyo. Sapat nga naay dalag dugos mao ang kiyot ato lang taon mga idol. Ang dugos sa kiyot. Kami aaway. Kawayan nga gipuy-an og kiyot. Lami kay dugos oh. Duba kadaghana. Nagkana ay. May gani kay dili sa mamaak. Maak? Pure honey, fresh na fresh from the bamboo. Kalami sa dugos. Kapte ang kawayan, kapte. Ito po dito. Ito ka dito ng kawayan. Dara pa jud yung balay. Sakis. Ini kami di sana kuat ya. Mana sampai mana bagus mana sih. Jadi oke, kata kasih tahu terus harus tahun. Coba ini. Ito ay isang idugol salak. Tinaw honey. Oh. Pure honey. Pure honey. Kisa na. Isaya no ni kung anak no. May pasalap. Pure honey. It's fresh from the bamboo. May na lang.